Hi, welcome to my channel. 34 degrees Fahrenheit karong orasa, so 2 degrees Fahrenheit above freezing point kay 32 degrees ang temperature sa freezing point. Karong orasa di atas sa Kumuzo Garden. Kung mahilig kag bulak, mahilig kag mga tanom, mahilig kag mga tanaman, kini mo angay nimo. Winter season sa Amerika pero tanaw na to unsay naa sud or gitawag og indoor plants din ni lugar Kumuzo Garden ni nimutang sa Minneapolis City sa state of Minnesota sa Amerika. Okay, kuyog ta. So abli ni siya ron ikan sa October 1 hangtod sa March 31 sa next year. O niya mo na ilang schedule alas 10 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon, pero alas 10 sa buntag sad hangtod sa alas 6 sa hapon kung April 1 hangtod September 30. Okay, sumusod ta diri. Nadiri mga donations muhatag ka sa Kumuzo Park Zoo and Conservatory. Sumuhatag ka mga donation ana kaniha. Sumusod ta diri, uli ka muhatag donation pwede ra sad. Okay, nindot kay siya na sa ilain diri donation box. Okay, so free ni siya kung sulod ka. Kung hilig ka mga tanom, suwak na suwak ka ini nimo. So pwede ang mga bata diri, pwede mga adults, why gipili. Okay? So, diri pa lang daan, makita nimo ang mga tanong daghan. Okay? Gusto ta sunahan. Ato ta sunahan. Mulingi ta diri sa wala. Kining nasa wala diri atong ipakita ninyo, garden safari gift katong mga hatag mga regalo, mga souvenir items, mga memorable items na din para sa imong mga kaliwatan. Okay? Ana ka diha. Pero doon na sad sila ipaabangan ng mga strollers para sa mga bata o wheelchairs po sa mga edaran. Kung pwede. Ang single stroller, $6. Ang double stroller, $9. Ang wheelchairs, $6. Ang scooters, tapos scooter, $25. Muna imong gamiton kung musuroy ka din napita. Okay? So meaning, bisag PWD ka, person with disability, pwede rin po musuroy ka. Marjorie McNally Conservatory. So atong sudlon, musud ta diri. Atong sudlon, basta balik ko na ko katong mga mahilig lang sa tanom para ni sa inyo ha. Muna yung mga tanong ipang display diri, indot kayo. So ta, daghang bisita daron diri. Christmas day ron sa Amerika karong panahon na. Pero pitsa 26 na ron sa Pilipinas, December 26, 2019. Pero December 25 pa sa Amerika, o lahi ang Amerika. Okay, so diri. So diri. Hi. So na mga bata, daghang kay mga stroller diri. So musuda diri na mga tanong alan sa mga tanong. Kana siya oh. Kung sa mga tanong kini. Ang alan niya siya is T-cell firm. Okay? Lahi na siyang klase gikan na siya sa Southeast Asia. Naani siya sa Pilipinas kana ka tanong. Wa ta kay bawo unsay ngalan ani sa tuwa Pilipinas. Okay? Daghan na siya. Daghan gyud siya sa mga lasang. Kini siya nga tanom, kini nga tanom, ang tawag sa niya Tasmanian tree fern. Oh, Australia na siya gikan nga tanom. Okay? Kini siya tanoma, Australia gikan. Kining usa, kining gagmay. Kini ni ang tanom, Blue Sela Ginella. Oh, gikan na siya sa Eastern Asia. Ang Pilipinas, nabilong mga sa Eastern Asia, kita tagdaghan nga mga tanom klase ana. Okay? Ako nang i-share ninyo para doon na mo ideya. Ato mga tao nga mahilig sa tanom. Na may mga namanggoy mga tao nga mga book lovers, na animal lovers. Doon na po mga plants and flowers lovers. Kini, ang ana niya ano siya ilay ngano? Sibuthium chamisoy. Okay? O niya gikan sa Hawaii. Kini siya gikan ni siya sa Hawaii po nga mga tanom kini dagko siya. Hawaii ni siya gikan sa Hawaii state sa United States of America. Arita sa ubos. Kini siya. Nitawag ni siya Graph Madillinar Fern, Adiathium, na siya mga laing mga scientific name mo, P. Adiathium hispidolum rossi. Okay, tropical nga place sa Amerika. So sama sa Hawaii. Mabuhi ni siya sa Hawaii. Doon yung mga tanom nga mabuhi sa init nga lugar. Doon na po'y tanom nga mabuhi sa bugnaw nga lugar. Ang Minnesota, bugnaw nga lugar. So, kanto sa mga bugnaw nga mga tanom nga mabuhi sa yuta nga bugnaw. Tapos sa Davalia Fizzensis Major. So, mo ni angan, matakibaw din siya. Sa Fiji po na siya gikan nga nasud. Uyaw ni siya nga mga tanom. Ano raw? Kagmayo. Taraw. Kini siya ang gitutok yun na niya. Kini siya nga klasis tanom. Lahi siya. Although, pare-pareha ang forma, pero lahi gini siya klase. Okay? Muso, muari ka sunahan. Kini siya. White-lined cretin brake. Pteris parkeri. Gikan sa siya sa Eastern Asia nga tanom. Lahi siya klase. Oh, nasa rin Pilipinas daw. Kuyaw kayo. Okay? Arita sa tanom nga gikan sa South America. Sa South America, meaning Latin siya nga country.
Ang ngalan na niya kay Christy Brazilian tree fern. Ang iyang scientific name is Blechnum Brazilians cristatum. So lahi sad. Nindot kayo. Ari sa babaw, ari sa unahan. Kani usa pod. Kani usa gikan sa Eastern Asia, pinani sa mga Asia, sa Asia. O lahi sa tiyagan, singanan na niya Polypodiaceae. Oh, lahi sa tiyagan. So lahi po siya klase nga tanom. Now, kini siyang taas nga tanom. Unsa may nganan ni? Kana siya is woolly tree fern Dixoniaceae from New Zealand. So sa New Zealand na siya nga tanom, muna imo makita nga klase dito ug tuwa ka sa Asia. Tuwa ka sa New Zealand. Now, ari ta diri sa South America, another part of South America, kana ka tanom. Mao gyapon na Blechnum nga tanom. Okay? Ari ta sunahan. Yapay lain diri atong tanawon. Kini siya. Unsa man siyang tanoma, taas kayo. Habog kayo nga tanom. Unsa man siyang ngan? Pwede mong habuga ni tanoma, mura magsaging. O dili na saging. Gikan na siya sa nasod sa Australia. Unsa ngan? Sayate cooperi. So mo nay laing tanom gikan sa Australia. Naor ka sunahan. Yapay laing tanom gikan sa Australia. Unsa man siyang tanoma? Lacy tree fern Sayathea cooperi. Pre-prehar man. Oh, pre-prehar ni ato. Kini. Pre-prehar ni ato. Okay? Ari pa kita sunahan. Yapay gikas China. Kini siya. Gikas China, white rabbit foot fern. Ang ngalan ni Davalia tiermani from China. Mo ni ang tanom gikan sa China. Mura man makakita sa Pilipinas ani. Argas pikas. Unsa pa lain mga tanom dire? Kana tanom ma. Unsa nga ana niya? Kana Oriental chain fern, Woodwardia orientals. Oh, mao nang klasis tanom. Grabing tanom dire. Kutoy na sunahan. Kapay daghan dire. Di man nato ni mausa. Di man nato ni mahatag tanan nga mga klase. Gikan sa Hawaii nga island, kini siya murag saging. Pero gikan sa Hawaii nga tanom, unsa nga ana niya? Bird's nest fern. Oh, para ni sa mga himuan nagsagsag sa mga mura sa sigsag sa langgam kana gikan sa Hawaii. Okay? Daghan pang mga tanom nga atong ituyokon nga makita ninyo diri napita. Pero daghan na ato ituyok sa sunahan na mga murag saging-saging kana, murag saging-saging gikan sa Eastern Asia, murag saging-saging. Ang ngalan ana niya is Dryutridaceae. Sus, isura ni dito ko. Oh, daghan pa nga mga klase sa tanom. Kini. Unsa man siya tanoma? Ang tawag ng tanoma is Polystichum sifitiferum Rantanodon piscato. Taas. Sa Europe na siya nga tanom. Grabiha oy. Kini sa Europe ni siya nga tanom ha? Sa Europe. Wow. Kini siya dun sa nganing usa. Dapoy ngan sa isay sa atong tanawon. Ang nganan ay from Europe gihapon. Heart's tongue fern Asplenium scolopendrium. Grabiha mga tanoma. Europe na siya, wala din na sa tuwa. Okay? Daghan pa kayong klase tanom, dili nato ni matong hatag ninyo kasi klase ni nga mga tanom. So kung mahilig ka sa tanom, angay ni nimong tanawon asa ka mo paliwat nini. Pero ako lang ipaklaro, nga di ni siya pwede ibiyahe nimo from outside sa Amerika padung Pilipinas. Di po ka makadala og tanom ikas Pilipinas padung sa Amerika kay stricto sila when it comes to tanom o mga kahayupan. So doon na sila yung mga restrictions ba? Okay? So ato ning atangan og unsay mga tanom pa nga ni adiri sa unahan. Musuroy pa kusunahan, daghan pa mga tanom, ako ipakita ninyo, ubalik ko karong taon-taon, okay? So far, mo na yung mga tanom ato ipakita ninyo diri gikan sa Kumu or niya Parks, Garden and Recreation diri sa Minneapolis City sa state of Minnesota. Ubalik ta karon taon sa mga wa pa rin ka-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Daniel Godin alias Bisaya Kamunggay. Kita tayo sab. Bye.